Gisaulog karong adlaw ang ika-76 nga Charter Day sa Cagayan de Oro City. Mga dagkong kalambuan og proyekto sa syudad gipasigarbo sa LGU. Ani report. Hunyo 15, 1950, saktong 76 ka tuig ang milabay. Gideklara nga usa na ka formal nga syudad ang Cagayan de Oro subay sa Republic Act No. 521. Karon tuiga, gihinumdom sa LGU ang mga lider kaniadto nga nagsugod sa ideya nga himuong chartered city ang kaniadtong munisipyo nga Cagayan de Misamis. Gisugdan kini sa usa ka santos nga misa nga gitambungan nila Vice Mayor Jocelyn Rodriguez uban ang City Council, lakip CDO 2nd District Congressman Rufus Rodriguez ug uban pang mga opisyales. Pagkahuman sa misa, gisugdan gilayon ang State of the City address ni Mayor Rolando Uy. Nakasentro kini sa mga proyekto sa iyang administrasyon ug mga programa nga ipatuman pa sa syudad. Gipasigarbo sab sa mayor ang 12% nga pagtaas sa ihap sa mga negosyo sa syudad. Lakip na mga bagong investor nga misulod. Mga infrastructure projects nga gipunduhan og 200.5 billion pesos alang karon tuiga. Padayon sab ang pagtambayayong sa LGU sa DPWH aron matibawa sa mga flood control projects. Lakip na ang nagpadayong coastal road sa Barangay Gusa, Padulong Puerto. Gipasigarbo sab sa mayor nga giila sa Bureau of Local Government Finance nga top 1 highest year-on-year growth in locally sourced revenue sa tanang highly urbanized cities ang syudad, human nakakolekta og 3.46 billion pesos niadtong 2022. Sa first quarter ng tuiga, miabot na sa 41,179 ka kliyente ang nakadawat sa maong serbisyo. Ang serbisyo nga atong nahatag wala lamang naglimitar sa mga skills training, business registrations, building permits application, civil registrations, health, legal services, housing, ug uban pa. Gipasigarbo sab sa LGU ang padayong paglambo sa JR Borja General Hospital o City Hospital. Ipatiwasab sa LGU ang kontrobersyal nga Carmen Health Center nga hantod karon wala pa nahuman. Ongoing nga ang bidding process sa pagtibawas sa Carmen Health Center sa Barangay Carmen. Makakahatag og dugang serbisyon medikal ang atong City Health Office. Gihingusgan sab sa LGU ang pagsulbad sa problema sa basura sa nagkadako nga syudad. Lakip na ang padayong pagsuporta sa LGU sa uniform personnels. Giawhag sab sa mayor ang tanang Cagayanon nga maghiusa para sa kaayuhan sa syudad. Ang sugilanon sa atong datbayan wala pa nahuman. Daghan pa kitag mga danggo nga pagakaputon. Daghan pa kitag mga hagit nga mga atubang. Ug daghan pa kitag mga oportunidad nga pagagamiton alang sa kakuhan sa sunod na henerasyon. Apan, usa ang akong kasaligan. Kung magkayusa ang mga Cagayanon, walay hagit na dili nato malabuan. Kauban si Roland Cañas ug Jaybert Pairat. Cyril Chavez. 1 Mindanao.